Awa kung tupi guys. Choy kayo guys, murag bukong. Ang nagtupi ni guys kay hapit na nadakpan guys, kay sige nagtago-tago. Ara, ipakita. Oo, kuya kayo guys, kinit-kitan sa umang guys. Kibaw ka kinsay nagtupi ni guys. Si Tibercio guys. Atay kayo guys, gikubuan nga na dyan akong naong guys, bate na daan, gisamutan pa yung bate guys. Mga kaway lami, dili ako nagtopi ana. Wah, di ba, ngilad kang wanga ka. Dili ako nagtopi ana. Kinsa dahil nagtupi? Guys, na-surprise ako guys kay pag-abot diri guys, wala na ko kaila siya hapit guys kay ang topi guys. Tupi ba? Gwapo ane? Ikay nagkuhan ni sa akong kuhan? Mura gikit-kit sa uma. Ikaw ba nagsigig ko na? Babaw sa na ito yan ah. Mura kinit-kitan sa uma guys. Amo bitang ipa-blatter guys kung natpan mo pang nagtopi. Ikay nagtupi. Kabatay kailan mong isok guys. Isot. Mura sa isok na guys. Isot ba? Isok ba isok? Isot! Isok lagi. Nang ang buhok ba murag lampaso ba? Ako lagi makabawas lagi kanay laging uhalay. Ako lagi din pormahan og arag ulok. Ako nang kagitan dali na. Ang topi niya guys murag lampaso ba? Ang paso bitaw. Murag strap. Bong bate na kanindaan. Ang kuwag lang anang bata guys kay ibitay sa bayang magiliw. Bitay ba? Bong bate na kayo kung naw. Gikubuangan ba yun? Di ba anam tumesta no ngalabayan ka sa Iris the Blackbird? Ito? Ang kuha nga anak kay floor wax. Luwag. Itaw. Na. Guys, floor wax man ko na. Nakoy pakatawa si mo ha. Ya, siguro ang mo katawa ko. Ha? Siguro ang mo katawa ko. Katawa? Katawa? Imo mga kong pakatawon. Siguro ang mo katawa jud wala. Tawa ka? Siguro aga ni nga mo katawa ko. Tawa ba ka? Kung muo ka, sagpaon diya. Sagpa. Ha? Sagpa. Sagpaon na? Sagpa lagi. Lagi? Lagi. Lagi ba? Ang lagi. Ikaw Tibercio, gwapo ka di? Di. Di day? Dili. Ngano di makagwapo? Dili lang. Ngano di man? Dili lang pero may uso. Nay oso? Dili gwapo pero may uso. We. Ikay kita pa. Gwapo ka. Kagwapo? Gwapo rin ka. Klaro man. Nya, Review ko lang ba? Okay. Oops! gwapo ko guys, di. Gwapo no? Oy. Tando gani? Oy. Guys, gwapo na siya no, katong pay usong tao. Nga. Guys, batay ko nako guys, naong guys, pero Di guys, naguna-una. kaduhara ko niya guys. Mo na akong leader guys. Guys, Siya akong leader guys. naguna-una raman ko kay mas may biya di magkauna. Ika din ako na? Sagpaon. Sagpaon ako no guys. Kung mo guys. Dadi. Ha. Isang minuto na de, ikaw de? Kaklaro ano? Sebagai ne? Usbon? Usba lagi. Sige. Sige. Tarong dra. Tarong na bitaw ko. Nagtarong na ka. Tarong na. Tarong ay. Tarong lagi. Luto na mo. Pras. Paman. Nagkuhan pa doon, nag-aso. Guys. Kana si Kitipay guys, nagkupras na. Asa si lubi guys. Ang akong lubi guys, iyang giakot. Imo ato. Ako to. Imo to, naipangan. Ako to. Uy, pangan. Bisag ang bukong o, waong ganit pangan niya. Imo hadya po na. Kato akong lubi. Nagto'y pangan. Yan naman sa amo awe. Nasa inyo. Ang. Kaya ako manggidadir eh. Imo lagi ko. Wala na ako gikuha. Wala na ako gikuha. Ako lang gida. Imo gyapon gikawat. Gikawat? Wala na ako gikawat. Gikawat. Wala lagi na ako gikawat. Ako rang gikuha. Gikawat gyapon. Wala lagi na ako gikawat. Ay, basta kuhaon nimo nga dili imo. Imo nang gikawat. Di lagi mao lagi. Dili. Nya kapriyas din na. Ang gikuha ug ang gikawat kapriyas.
Pagpangawat niya, giunsa man niya pagkawat ug wa niya gikuha. Gikuha gani. Pero ang gikawat, lahi jud na. Lahi jud na. Pero maura na gikuha niya. Mo kay yung gikawat, mo kay Lahi lagi. giunsa man niya pagkawat ug wa niya kuha be. Ha? Gikuha ra niya. Ay mo kuan siya guys kanang manguyab siya guys. Babae pa yun ang nanguyab guys. Siya di yun siya masugot guys. Kang ang guys kay ang naong murag alien. Dato pa yun to guys. Kurtahan kayo to guys. Pero wa nang Japon siya ni sugot guys kay dali ra kay na siya ma-discourage guys ba kay ang naong dayon iyaring ko ano na iyaring sa wayon basta iya makitan dili niya makuhanan. Nah, awa himilion kay guys nya tanawang naong guys. Bagarban ay. Gabi. Pero guys, ang baba na guys, murag pitaka guys. Awa gani guys. Hasa ka na. Wala. Pitaka ka na. Ayun, lagi pitaka na. Eh. Sipir na lay ko. Di nga. Sipir na lay ko, tukang pitaka na. Siper. Oh, sipir. Songo. Ha. Gani kung kaupan ni. Manumparos og niyong kung Guys, masuko og Masuko. Ano masuko mong kag niyong kung Upaw. Guys, atutan ako na akong kuan guys. Kuyaw kay akong tapanan guys kay kanang pugaran na mo sa manok sa una guys. So, akong ilangkat guys. Awa guys. Awa guys. Katsoy kay guys no. Lubi na dala guys kanang akong kitabutan guys. Awa guys. Kuyaw kay guys. Muna guys. Bye kay ko guys. Suwa na to guys. Kakilaw na mabuhani guys. Lubi guys. Lubi guys eh. Sorry guys. Sorry guys. Sorry guys. Lubi na guys. Guys. Hasuha eh. Nagugma ni mo nagaso-aso. Asa man kang Kang. Kita man. Ashley. Ashley, tignan mo ako. Ikaw ko lang, ulit yan, di ba? Isa na Ashley. Ako ang tignan mo, Ashley. Isa na Ashley. Ashley! Tignan mo ako. Gapo kayo no. Gwapo kayo guys. Akong tignan mo. Ashley! Tignan mo ako.